Hi. Magaling kang kupal ka. Yawaan yung bayutan niyo. Mura mag-scorpion. Kana imong gibayot-bayot og gihimo pa kang laki, makatabang kas mga trabaho. Ma, bisa ka unsaon? Green kog dugo. Unsay green nagdugo? Kinsa man ka? Si Piccolo? Bisa kung saan ko nimo, ma. Di na lagi ko laki. Bae na lagi ko. Layas dire. Di ko makadawat nga na ako'y anak nga bayot. Ayaw nagbalik dire. Wala na ba ko'y tamang gibuhat sa akong ginikanan? Yahatay naman dala ko sila hang tanan. Pero nga no. Nganong di pa man kang diha mo layas? Ngabanha kayo ka. Pagulat! Ay mulayas ko! Wala na kay dalaga dire! Dalagas imong kalimutaw. Lord! Unsa man yun akong sala, Lord? Wa pa ko'y swerte sa gugma. Ipalayas pa ko sa akong inahan. Tagay kong saan, Lord! Joke gani. Lord, mao naman ni sign. Thank you, Lord. Hi. Magaling kang kupal ka. Yawaan yung bayutan niyo. Mura mag-scorpion. Yards, pas mo ka no? Okay raman mapas mo. Basta sa imo. Sa mukha ni mo, oy! Pawar ako diri, be! Sakit kay mong istorya ay. Nagihatag ka ni Lord sa kuha. Gihatagan ko niyag sign ganina. Wa ba ka kabalo? Sign? Tara! Haroy! Pahawa dire! Kay dili ka siksi! Siksi akong gipangita! Kennedy ay. Pahawa na ko! Dili ka lud-lud na ka ba? Aray! Pero sige ra. Kay gimautan na ka sa kuha. Magmahay ra ka. Bisan pag usaon! Dito ko magmahay ni mo kaluod ni mo, no? Siya di siya kagusto sa kuha ni. Siksi na kay ko dunyok. Dunyok? You miss me? Wow! Ginam ko bako! Tinuod ni! Dili jud am ko imong nakita. Tinuod jud ni. Wow! Pitian ni mo, oy! Mao ni akong gipangita ka ng gwapa nga siksi! Pitiki no. Gang! Kakita ba kaning tangad? Ngano di ay? Inya anak ka kahumot o kagwapa sa akong pananaw. Ikaw na nga ang hinahanap. Lakaan? Dunyok? Yes? Mura po kag tangad. Ngano di ay? Dili mo humot akong karni kung wala ka. Di na ta magdaghag istorya oy. Kapasar ba ko sa imong kasing-kasing? Kung pasar lang, 100%. So, kita na. Kita na. Nalang ko'y pangutana ba? Kanang, pwede ba kumuga ko sa nang lamion ni mo nga lawas? Pwede kayo. Sige, tara. Takloy! Wa kay plano diha mo bago naron magdungag. Takloy! Ma? Magdungag! Kay hapon na! Si Mama oy! Laki na ang tato!